Hello guys, welcome sa tuang another discussion. In this video, manggisgot ko og topic about tensile force and some application of tensile force. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. What is tensile force? When the material is under tension, it is known as tensile. The forces that are acting along the axis of force are responsible for the stretching of the material. Responsible for the stretching of the material. Kanina ang tensile force is mo ni atong gamiton kung naatay suportaan nga load. Mo nang ang tensile force ato lang yung timan-an is always gina siya pabira. Ug mostly ato ning magamit sa cables, wires, ropes. Sa inyong idea, unsa kaha ang unit sa tensile force? From the word force, kabalo na kadaan nga kini ang tensile force, ang iyang unit is in SI system na kay Newton and in English system na kay pound. Therefore, ang weight ug ang tensile force pareha rag unit kay pareha na sila forces. Karon para mas masabtan pa nato ang idea sa tensile force, magpakita ko og mga figure diin atong pangitaon ang tensile force nga nag-exist sa ato ang system. For example, naa kaaning lamp nga suspended sa imuhang ceiling. Ang nag-support sa imong lamp kani imuhang chain. Take note kung kuhaon nato ang free body diagram ani, nagyud kay weight sa lamp. Nam gina siya kabug-aton. Dayon ang nag-support sa weight sa imuhang lamp kining imuhang tension o tensile force sa imuhang kadena. O timan A by summation of forces along y equals 0 kay naman ta sa topic nga statics wala naglihok. So dapat ang imong system must be in equilibrium. Kay in equilibrium man mopalo ta sa first law of Newton o law of inertia. Summation of forces along y na kay tension sa chain minus weight sa imuhang lamp. Kung atong i-transpose ang weight sa imuhang lamp diri sa right side, na kay tension sa chain equals weight sa imuhang lamp. Ngano kahang T-chain equals weight ni lamp? Ang mahitabo mang yud kung si T-chain is less than sa weight ni lamp, si lamp is mahagbong. Ngano man, dili man kadaog si chain niya. Mubigay gud si chain kay di na niya kaya. Mo nang to maintain the equilibrium of the system, equal gud silang duha. Kung inyong namatikdan, ang tensile force is always man pabira, na diri nga situation is going up siya. What if unsa kay mahitabo kung atong i-going down ang sense of direction ni tensile force? Kung ang weight ni lamp is pababa, si tension pod is going down. Therefore, kung mag-summation of forces ta along y, na atay negative tension sa chain minus weight ni lamp, dili ta ka-follow aning equation nga naman dili man equals to 0. Ang mahitabo ani, maragitabangan nimo og hagbong si lamp. So, ang imuhang system, dili na in equilibrium. Munang timan-an yun ninyo nga kung tensile force, always yun siya pabira. Kaya kanino nakitaan, paduot naman eh. Muproceed ta sa ikaduha nga figure. Nakay weight ni wood, dayon, nakay duha ka kadena nga nag-support niya. Nakay tension sa chain. Again, ang forces is along y. Therefore, nakay summation of force along y equals 0 to chain minus weight ni wood. Kung imo ning i-transpose, mahimo na siyang positive. Ang tension di ay sa usa ka kadena is 1/2 sa weight ni wood. Next, nakay I-beam, then gisuportaan siya aning duha ka kadena. Ang problema is naka-diagonal. Unsa kay mga angay natong hinumduman kung maka-encounter ta og ingon ani. Again, nakay weight ni beam. Kung maingon kita og location sa weight, always gyud na along sa centroid or sa center sa imuhang object.
Dayon kay naka-diagonal man nagitay angle theta. And we have tension ani nga kadena. O hinumdumi kay naka-diagonal ato nang i-convert into x and y axis na kay tx, ty, tx and ty. Na kay duha ka force along x and tulo ka force along y. Kay ang weight ni beam along y man ato lang kwaon si ty. Summation of force along y equals 0 na kay 2ty minus weight ni beam. Pag ato lang i-transpose, mahimo na siyang positive og 2t sin theta. Nga naman, along y man ta din ang angle is along x. Na atong hinumduman always kung asa ang angle mo na ang cosine. Okay. Karon atong tan-awon ang pipila ka some example regarding tensile force. Dire inyo nakita ang usa ka crane. So kani iyahang cable. Usa ni ka example sa tensile force. Dayon kining mga cable nga nag-support sa imuhang bridge. And then apud tay mga electrical wires. Naghihapon na sila tensile force. Chain o kaning mga kadena. Dayon imuhang mga wire or alambre. Ug napud tay kani imuhang rope or PC. Mula ni ang pipila ka example nga ma-apply nato ang tensile force. Dire na human atong discussion regarding tensile force, and in my next video mag-solve ko og mga problems nga related ani. Thank you and see you on my next video.